Andiyan sa kamusta ko no kung nakatubak ko. Sumato ng share ko nga, naandaran lagi ko gabi Naglusid ko ginawa. Andiyan. Karanay nag-uul ko kay gahang maintenance. 5 na laman. Namay na number na Guys, may mga ligaw na ampalaya yun Tumubo sa pader. Kukunin niya tidig na yan. Ayan hindi namin yan tanim. Tumubo lang yan. Wait lang te. Kukunin niya tidig na. Ampalayang ligaw. Tumubo kasi sa bakanting luti. Diba? Ayun pa sa harapan mo So, nagamang pamahaw dani guys. Hamon ni siyang lutuon para mas mahang. Ay, nitid lagi maglahan na lutuon. Minsan, bukulan ako. Balik sa daan. Medyo galing po guys. Kaya naapod may nakuha na rin nga. Mga wild nga yung tubo ra nga din na mo mga tanim. Nga na nga. Naman ko ayun. Kaya naman yung kadaanan para pamahaw. Ito yung wild ampalaya na tumubo sa pader. A few moments later. Muna siya guys ag wild ampalaya nga gikuha niya tidig na sa bakod. Nibutangan ni siya ni ate uguan. Fish pili og itlog. Di solve na gamong pangsudaan. A few moments later. Diya guys, magluto na po kong paniud. Karon day guys, hada kog dahon sa sili. Kaya naglutoon. Ang sagol sang tinula. Kay gikapuyan na kog saka sa bubong makuhag dahon sa kuan. Kamunggay kay aning kuha na lamang kog dahon sa sili. Salamat des mga kuan langgam nga nagtaya ni. Tinayra magunis langgam. Hi guys, magluto di ko karon og among sudan tinula. Ja, gipulaan na jud ko guys. Balik-balik among sudan. Ja guys, wala ko ning kuhag kamong guys sa taas. Kay mas condition mo saka. Ja mato tang sayote. Magikan rin ni pagluto guys kay ako smooth. Na ako gipamatis ang lang. Atong tinula, matangatag dahon sa sili. A few moments later. Nagbalat si ate ng pinja. Sa buhol kasi yan tayo pinja. Sa Tagalog, pinya. Sa buhol kasi pakiji. Pinja. Pinja. Saan tayo ng Si ate kay kuan. Lihiro kadyo mo panitog pinja. Kung may pinja diri si ate tig panit. Tinuro na ako nanay ko. Balat. Balat ng pinya. Kasi nanay ko maraming talim na pinya sa probinsya. Eh, yung pagkakain kami, hindi ako marunong magbalat. Tinuro ako nanay ko. Ayan to din.
tanim na dati. Yan na guys, sana magkuhan. Pinja. Kain ka Lagi niya. na ang aking pinja. Starring gagang mga tambal ya guys. Kaya gandaran ko sang sakit gabi. Puno ng pinya. Giandaran ko sang sakit. Mga yung sigpong sang Naging kinabuhi. Sumpay sang kinabuhi ni mga yung starring ni. Kain po kayo. Yan Pinya. guys, mga alta guys. Pinya. Sana matamis. Sana. Sana. Ito nga. Sana. Mga alta. Tamis. Hindi na kailangan lagyan ng asin. Kami asin pa meron. Okay. Kaso na may magkakain ng gitna. Maasin. Hindi yung fiber sa gitna. Diba? Kakainin yan? Yun ang fiber. Harapan. Tamis. Basta may pinya ako nakikita doon. Gusto mo bumili. Kasi wala ka ang pinya doon. Ha? Hindi. Lagi noon pa naman eh. Nung wala pang quarantine, pag may pinya doon, bumibili ako. Kasi lang quarantine. Kasunod ako na naman. It's up my turn. Let's start to know. Nandun ang milyon yata. Mas masarap pa ito sa lumin. Kapag, Meron. may vitamins ito. Fiber. Lamig kayo ba? Makadalawa Ako ako. matamis. Pero hindi ako magpasulabi. Kakainin talaga yung ganito. Sinadyan fiber Sa sa... gitna ito. Oo, fiber din. Ako ba? Lamig kayo guys. Tamis. Pero kahapon hindi pa ano. Hindi na, kahapon hindi pa tamis. Hindi pa ano. Hanggang dalawa lang ako. Dahil ano, sikmura ako. Kaya kung isa ito, busog na ito. Saan naman dalawa kasi busog pa. Nagaya tayo merinda natin. Meron na yung biscuit yan. Tama na. Meron kasi akong hyperacidity. Wala naman ako. Kaya Wala pa akong ligo. Matapos nito guys, mag-request na ako. ako maglalaba pa. Mag-request ng supplies. OR sa kalab. O, tapos makalabi. Kaya tilig na ako gabi. Hapon. Ako ngayon. Tama na, litlit. Kahit isa, busog na ako. Kaya pa ako kasi. Ano ba? Ano ko na. Hindi mo maasin. Bye-bye. Proceed na naman sa sunod na trabaho eh. Ako maglalaba. A few moments later. Hi guys! Good evening ako na pod ni. Nandiyan guys, ganina. Wala day ko naka-film pag request ng supply kay nagdadali ko. Nandiyan, kuhan ka ng pagkahuman ng pahuway ko kay ang lawas lagi. Gahapon pa ni, wala na maadjong kondisyon. Nandiyan, karang nay gabi idi ay gandaran ko. O, kaniyang sakit, di maningag makatakod. Kuhan dyan ko kanang nay nagbata dyan ko nga hubakon.
asthmatic ko. Nya agang asma hantud karon bisag tiguang nakuha pa jud nawa nya niabot na gajud nga kanang ni murasig ning grabe ba nya na diagnose ko og kanang naanak ko COPD. Kuala siya chronic obstructed pulmonary disease kanang mukalit ra bitaw guys nga marag nang di ko kaginhawa. Dinira kutob. Nya murag upog sila parehara gandaran ko gahubak pero katong hubak kay kuanan to kanang makaibaw makagubakan ka kay mura pa masipunon nga naho adi di na ko nga nasipunon di na ko kanang nay ubhon-ubhon mukalit jud ko nga kanang maglisod ko ginhawa mo na nga ang last nga mapa-check up ang diagnose sa doktor na ho na ko no koy COPD. Diyan mo na nga na ako'y maintenance. Mao ni ang maintenance na. Kuan siya real bar ilipta anja. Mao po ni ang gikagulan guys nga og mahudtan ko kay og maglisod ko ginawa. Wa ko'y pang emergency mao na gabi inaandaran ko nagaul ko kay 5 na laman 30 ra magud siya kay inhalation guys. Anja 5 na may nabilin mao tong nag-uul ko kay di ba may basa-basa dari makagawas. Nga, matong ganyan buntag, ang amo kay buutan man na, kada buntag mo ko ninja kamustahon, nagadto na nandiyan sa kamusta ko no ko kung nakatubak ko. So mato ning share ko nga, naandaran lagi ko gabi naglisid ko ginawa, nandiyan. Karanay nag-uul ko kay gahang maintenance, 5 na laman, na may na number na 5 na lamang kay inhalation ang nabilin. So, mautungan ningin siya nga, kuhan ka na mo chat ko no ko, mo text ko no ko siyang anak, katong siyang anak maman to iting hatod na mo dari, o gamong konsumo. Ngayon nga na, palitan ko no ko dyan. Nalipay ko kay di ay lakong gipalitan, o bago. Diyan, pasalamat naman po dyan ko sa Ginoo nga nakatunong ko og kanang mga amo nga parehan nila nga buutan, nga ning sabot ra pa sang sitwasyon kay nakaingon lagi ko nga karang ug sa uban pa ng mga among nahibawaan ko nga nakoy sakit ngani siguro gipahawa nako sa mga tunin jud kong arang pasalamatan na nga nakatunong ko nila nga arang kabutan nya dari jud guys sa mong trabaho di jud mi garang kahago kay mora man na kanang mag-atiman raman mi magkuan raman mi mag prepare raman mi sa kanang mga hospital supplies nya. Siyempre, nasa bahay, di man po may pugos, di man may pugsan nga na magtrabaho, magkuskus, nga na di. Pwede rag sa isa ka semana, kasara ka mo map, nga na, di jid may pras uban bito nga. Kinahanglan patay-patay sa trabaho. Diri kay di man nga na. Diyan mo ito lagi nga, ningin ko sang kagalingan nga. Karang, swerte po ko nila kay makain kog swerte ko kay pinanggamang ko unja kanang wa ko nila pasagdi bisag na ko'y sakit nga ingani unja makaibawas jag na ko'y gibate mingin nang adyo pagtrabaho pagpahuway ra unja kuan lagi gabi lagi nahadlok lagi ko gabi guys kay kanang nandarang ko ning ko nga sao naman gud guys sa katong pa ko resitag nga ning maintenance maglisid ko ginhawa. Hindi na siya mutuo naman po ko dari ka ng nebulizer. Ang nebulizer, jadi butuo. Mukha na siya marelibra ko ba, makaginawar ako karedjit. Pero, balik na po, kani siya, maka-inhale ko kaisa. Kaya maglisod ko ginawa, maulian ko. Manang, inahan lang gadjid na guys, nga na ko ingani. Diyan mo lagi nagingan guys, ang insan na lamang gadjid og mundang kong trabaho. Diyan ka di maguning brato na kay para na mahal naman ni ngani nga siguro kuan na ni sa una ni palit ko dani kuan ni sinja 1.5 karon siguro mga 1.7 na ni ron ninja 30 na ni kay inhalation no nang nagkahurot sa 30 kinahanglan na pud mo palit mao nang mayon ko nga di basta-basta og kanang nakay sakit guys kay nilalim ninja
mga po ni siyang babag kang kuan nga gusto menta akong ma-abroad sa una. Diya mahadlak malagi kong ma-abroad kay basi di ko kagwantas sa mga trabaho sa atos abroad kay mo trabaho ka. Maguban kay kuan jud kuno. Ara ko nung kapudya mga nang bisig di na kayanan mga nang wa na lamang po ko namili. Dari na po kumabitaw ng daghang mingon nga nung nindugay ko nila. Ang uban, wa kasabot. Nindugay ko nila kay tungod kang pantirapog ko dari sang trabaho. Insya, kanang nisabot rapod sila ba nga bisag na ko'y sakit niya nga ni wa ko nila pahawaa. Insya, ma-enjoy ko nga kuan. Kanang pasalamat ko sa Ginoo jud nga natunong ko dari. Nagtrabaho kay ug salain pa siguro ko. Kisa lagi po'y kuan nga di lagi ko kagwanta og ganang kuan trabahong bugat ninja hago kanang arang kako sa buras kakapoy. Sa mga to guys, nisira po ko taasan ng naistorya nga salamat lagi ko sang mga amo kay nga na wala kong gi kanang palitan sang maintenance. Mora to nisira ko guys nga to. Nja, kanang pasensya na mo nga wa ko'y maadyo laging i-content sa vlog hanang utrohon og istorya nang balik-balik ug pasabot ninyo nga maura na yung giabot sa vlog hang gika-content kay wa man silain. Nja, palihog na lamang pug kog subscribe sa wa pa naka-subscribe kay puho na ro pong masuybaybayan ko ninyo ug mansarahang kinabuhi kay haramang pong i-vlog ug naansar ako. Nja, maura to guys. Nja, gabi na, hapit na mag 11:00. Papuling pamalon ng buhok. Nasa ako matug. Nja, maura to guys. Agang salamat. Nja, salamat sa inyong way puas nga suporta. Salamat sa tanan-tanan nga ning subscribe na o gatong wa jay undang utan ang sang vlog bisag di lami. Salamat ninyong tanan. Nja, mara to, bye-bye.